Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini na usab si Reverend Father Eman Pudyutan ang magahatod kaninyo sa atong mga pagmalandong bahin sa ebanghelyo karong adlaw. Nga igsoon ko diha ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Hulyo 5 sa tuig 2025 ug anaa na kita sa ika-13 nga semana sulod sa ordinaryong panahon diya sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan. Ug nining adlaw nga Sabado, sanglit karon man usab ang unang Sabado sa bulan. Unya sa tradisyon usab sa atong simbahan, sa tuang debosyon, pagpakita nato sa atong gugma sa atong mahal nga inahan, nga ang mga unang Sabado sa bulan usab atong gihalad usab ngadto sa atong mahal nga inahan. Nga mao po ni ang content sa gipadayag diya sa Birhen sa Fatima, no, nga ang first Saturdays ihalad gini ngadto sa mahal nga inahan. Ampo Santos nga Rosario, unya moapil Santos, mosimba diya Santos nga misa ug mangumpisal kay mao man ni ang kanibetawon kung ang first Friday alang sa Sacred Heart of Jesus, ang first Saturdays alang po ni sa ato ang mahal nga inahan. Busa nining adlaw nga Sabado akong pagtimbaya gayud sa tanan nga mga inahan karon nga naminaw, inahan nga mga nanay mga apo, mga edarana, mga inahan nga kanabetawong mga bata pa ang ilang mga anak, mga bagong inahan nga bago lang po sila ng anak, ug apil na usab ang mga single mothers, no. Akong pagtimbaya kaninyo karong buntaga, akong panginaot nga sa inyong pagpaningkamot alang sa inyong pamilya, hinaot unta nga makakaplag kamo paglaom sa panahon nga kamo kapuyon diya sa gipakita usab sa tong mahal nga inahan nga si Santa Maria, gisangpit natong mga masimis nga Birhen sa kuta. Sa diyang gilansang bitaw ang iyang anak si Maria, naa magid siya sa tiilan sa krus nga sa ngit-ngit nga panghitabo iya gyang gihatag ang iyang paglaom sa Dios sang siya nagpundo diha sa tiilan sa krus. So ingana unta pud ang mga inahan nga sa mga panahon sa kalisod, panahon sa kawad-on, panahon sa mga problema, panahon sa mga murag dili masulbad nga mga pagsulay sa kinabuhi, hinaot nga makakaplag kita og paglaom sa unsay gipakita sa atong inahan. Nga siya samtang si Jesus nagbitay sa krus, wala niya biyai ang Ginoo. Napakita kanato nga sa mga pait nga panghitabo, ang paglaom ato gyud nga ihatag o ato gyud nga isalig ang tanan diya sa tuang Ginoo. Ug gining adlaw usab nga Sabado, Hulyo 5, ako diay usab nga itimbaya ang mga tanan nga mga Aloranon, kaysa ako taga Aloran man, labi na diha sa barangay Maular, akong mga kaparintihan, mga pudyutan, labi na sa ako ang pamilya usab, sa akong mama si Maria Fe Cerila, sa akong papa si Lito, sa akong igsuon nga babaye, nasunod nako si Sunshine, sa ang among ikatulo si Linwell ug among kamanghuran si Jinwell. Tanan nga mga pudyutan diya sa barangay Maular sa Aluran, ug kung maabot niya itong Sibya, kay FB Live mo po ni, diya usab sa akong kaparintihan, diya sa Rizal, Zamboanga del Norte. Kaya akong mama, taga Rizal, Zamboanga del Norte man. Especially diya sa barangay Tulon. Mga inkabo diha, mga kaparintihan namo. Mayong adlaw kaning tanan, hinaot nga namo sa mayong panglawas, unya piskay nga panglawas, ug hinaot nga padayon kamo sa inyong gimbuhaton nga sa kanunay isalig gayud ang tanan sa atong Ginoo. Ngayon, ako diya usab nga pagtimbaya sa akong mga amigo, mga higalan ako diya sa shrine sa kuta nga mga nangalagad sila, no? Sila Sister Maricho, sila Sister Daisy, sila Kuya Tirog, sing asawa sa ti Inday, si Kuya Lando, sa ti Emily, si Ati Lilia, si Kuya Ronron, si Ati Sally, si Kuya Ronel uban sing asawa ug mga members sa Children's Choir, sila Kate, sila Precious, sila Princess. Apil usab ang mga Knights of the Altars o mga Marians diha. Apil usab sa mga lectors, sila Ate Shirley o uban pa. Mayong adlaw kaning tanan, hinaot nga malipayon gyapon sa pagpangalaga diya sa Ginoo, labi na diha sa atoang Archdiocesan Shrine of the Birhen sa Kota. Ako di usab nga pagtimbaya kang Tatay Romeo Sinugbuhan. Ang papa ni Father Michael Sinugbuhan nga kanunay magipud niya siya maminaw, no, sa atoang tulumanon matag Lunes hangtod sa Biyernes.
Ug mga igsoon ni adlaw nga Sabado, ari ta sa tong ebanghelyo. Nga atong pagkakatluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana. Nganuman nga kami ug ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa, apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, nagwanhuna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon, apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gi kanila, ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak og bag-ong panapton sa daang bisti, kay ang maong tapak makagisi man sa bisti, ug mosamot kadako ang gisi niini. Ug walay tawo nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudanan nga panit, kay kun iya kining himuon magisi ang sudlanan, ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Hinunua ang bag-ong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o, aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Ngigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ngigsuon nining adlaw nga Sabado, Hulyo 5, 2025, ang ato ebanghelyo karong adlaw atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 9 bersikulo 14 hangtod sa 17. Sa atong pagpamalandong nindot kayo ang ato pong hatagan o pagtagad ba. Kini bitawng lihok sa mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag, no? Kay kani sila mga payos man gini sila nga mga Hudiyo. But pasabot nga they follow gyud tanan nga mga balaod sa Ginoo. Tanan nga balaod ni Moises. Nga kung naa sila dili bitaw nila ma-follow niini, murag ma-feel nila nga sila unworthy, mo nang stricto kay sila sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Especially usa po niya na sa mga balaod nga ila ang gituman, ang ilang gibuhat gina-practice mo ang balaod sa pagpuasa. Nga nagid sila panahon nga magpuasa sila, kay mamo na kabahin mo po na sila ang sa balaod ni Moises, kabahin man na silang relihiyon, silang pagtuo, nga nagi time na kinahanglan nga magpuasa. Ug mao ni ang gi-practice sa mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag. Pero katingalahan pud ang ilang motibo nganong sila nagpuasa. Well, makaingon ta nga ang pinakamotibo gayud nila nga mao nga mutuman sa balaod ni Moises. Pero diri sa ebanghelyo daw gipakita murag lain ang ilang motibo nganong nagpuasa sila. Tungod kay sa akong pagpalandong murag batok ang motibo nila sila pagpuasa nga dili sila masuod sa Ginoo. Ang motibo sila pagpuasa nga lantawon sila sa katilingban, nga sila mga maayo, nga sila mga relihiyoso, nga sila nagtuman gayud sa balaod ni Moises. Murag mao na ang alang kanako nga mao'y mensahe nining unang punto sa atong pagmalandong mga igsoon ko diyan ni Kristo. Nga ang mga tinun-an ni Juan, dili sila sincero silang pagpuasa. Nga naman kay kung nagpuasa sila nga sincero, dili unta sila mulantaw sa mga tinun-an ni Jesus nganong wala sila nagpuasa. Daw murag ilang gi-compare ba nga sanglit sila nagpuasa, dapat pud sila magpuasa. Kami ray nagpuasa, kami ra hinlo. Kamo nga wala nagpuasa, dili kamo hinlo, dili kamo suod sa Dios, dili kamo relihiyoso. Kami ra nga nagpuasa ang mga relihiyoso. So, ma-question na to ang ilang motibo. Nganong nagpuasa sila? Kay nagpuasa sila, dili aron masuod sila sa Ginoo. Nagpuasa sila tungod kay gusto man silang nagpasikat nga ilhon sila nga sila ang righteous dias katilingban. Mao na bitaw nga sa pagkakita nila sa mga tinun-an ni Jesus nga wala nagpuasa, nangutan na sila, nag-question sila. Kung tinuod pa ang ilang motibo, kung sincero pa ang ilang motibo nga magpuasa, ngano maglantaw man sila sa uban? Kung sila gyud tinuod gid ang ilang pagpuasa ngadto sa Dios, ngano mangilabot man sa uban? So you see mga igsoon ko rin ni Kristo. Ngani ang kanibitong peligro kung sa tong pagbuhat sa balaod, for example, pagbuhat sa balaod sa Dios. Kung ato bitawng motibo dili sincero, dili bitaw tinuod atong pagbuhat sa balaod sa Dios, wala gyud maglantaw tas uban kanang himantayon kayo ta sa uban nga wala nagbuhat niini, ug ang consequence is that atong i-consider ato ang kagalingon as mora ang limpyo kay nagtuman ta niini. Ang katong wala nagtuman, hugaw na gid sila, makasasala na gid sila. Kung nagkabante mo sa ebanghelyo kagapong adlaw, di ba gisaway man sa mga Pariseo ang mga tinun-an ni Jesus? Ano man nakigsalo sa mga hugaw, nakigsalo sa mga makasasala nga against na silang religion. So you see mga igsoon ko rin ni Kristo. Again, ingani ang peligro
kung sa atong pagtuman sa balaod sa Ginoo, dili kita sincero, dili tinud-anay ang ato ang pagtuman. Kay ang consequence niini, kung dili kita sincero sa pagbuhat sa balaod sa Ginoo, atong i-compare nato ang atong kinabuhi sa uban, nga kung kita rin nagbuhat, kita rin limpyo, sila mga hugaw sila. Sumunod itong bantayanan mga igsoon ko ni Kristo. Kanabi itong, especially Ginoo sa mga di man sa ingon nga pero makakomento po ta, especially bitaw sa mga lideres bitaw diala sa kajiskihan, sa mga kapilya, nga kung naisakop diya sa kapilya nga dili na bitaw mo simba, murag i-brand dayon nga layo na sa Ginoo, i-brand bitaw dayon nga yawan on gina, i-brand bitaw nga wala gina siya, wala pag-asa sa impierno gina siya. Dili untay nga na. Og napoy uban bitaw nga mga sakop nato bitaw sa kajiskihan nga ano bitaw makaingon bitaw ta nga kanatong muduol lang sa simbahan kung naay panginahanglan, for example magpabunyag, ana ra pud muduol. Nya kita dayon nga mga kanunay nga nasimbahan, murag ato dayon i-label sila nga something bad, nga something mga bintakuso nga mo na, which is dili unta mga igsoon ko ni Kristo. Ang pagtuman unta nato sa balaod sa simbahan, pagsulod nato sa mga balaod sa simbahan, sa mando sa Ginoo, ang pag-apil nato sa simbahan, maghimo unta natong maluluy-on ngadto sa atong kauban nga naglisod, ngadto sa atong mga kauban nga dili aktibo, ngadto sa atong mga kauban nga layo sa atuang pundok, nga layo sa atuang simbahan. Mo nang diri po nato masabtan ang ebanghelyo bitaw katabi tong sambingay sa nawala nga karnero nga giadto gid sa Hesus. Giadto gid sa magbalantay sa karnero, gipangita gayud kay kabahin man siya. So muna mga igsoon ko rin ni Kristo. Ang mga lihok sa kinunaan ni Juan sa ebanghelyo naghagit ka nato nga sa atong pagsulod unta sa balaod sa Dios, kinahanglan sincero. Kinahanglan nga ang tumong giniini, ang pinakamotibo niini mao gid nga kita nahigugma sa Dios, nya sunod niya na nahigugma kita sa tuang isigataw. Kay kung dili sincero ato ang pagsunod sa mga balaod sa Ginoo, dili sincero ato ang pagsimba, dili sincero ato ang pag-apil sa mga kajiiskihan, dili sincero ang ato bitong pagtabang sa simbahan, ang consequence nito nana is that i-consider nato ato ang self as pinakamaayo, ang uban dili. Kini po peligro pod nga bantayanan sa mga generous kayo sa simbahan. Hinakutang nga ang atuang generosity sa simbahan is sincero ba? Ikan kayo sa kasing-kasing. Dili ta mo ingon nga kami ray maayo kay kami ray ninghatag og dako, kami ray manggihatagon tungod kay kamera ang ning-sponsor ni ining tanan. Dili unta mga igsoon. Kay nabi na sa tuang PCP2, no? Ang Second Plenary Council of the Philippines, usa sa mga dokumento nga nag-ingon nga sa simbahan wala bay pobre nga dili makatabang. Unya wala po'y dato nga wala magkinahanglan. So kana ato ang dumdumon ta mga igsoon ko ni Kristo. Kinahanglang sincero kita sa pagsunod sa balaod sa Dios. Ikaduha mga igsoon ko ni Kristo nga punto nga atong pamalandungan diri sa ebanghelyo mao gayud kini bitawng naagi panahon ang tanang mga butang. Kaya sa ebanghelyo ingon man si Kristo nga dili sila pwede magpuasa kung uban pa nila ang pamanhunon. Magpuasa sila kung wala na ang pamanhunon gikan sa ila. So naagyoy panahon ang tanan. Tanan nga mga yugto, tanang panghitabo, nagid sa kaguling panahon. Kini po naghagit kanato nga kana bitawng na mag-uban nga KJ kay ba? Siguro unsay KJ, kada bitawng killjoy kayo nga imbes mag Christmas party, nya dili na kuno mag Christmas party, kay daghan kuno naglisod sa kalibutan. Nalisod kaayo mga igsoon ko ni Kristo. There's always a reason to celebrate. There's always a reason to postpone the celebration. There's always a reason to mourn. Kay matud pa sa libro sa Ecclesiastes, nagi panahon ang tanan. So kung panahon nga mag-celebrate kita. Dili kita moingon nga dili kita mag-celebrar kay na lisod king kalibutan karon. Dili man ay nga na may igsoon ko ni Kristo. Sa ebanghelyo bitaw, sa mga ebanghelyo ba diya sa Biblia, ang mga Hudiyo biyab sa unsa kalisod sa kinabuhi, magsaulog ba sila kaning pangilin sa pagsaylo? Muadto ba gid sila sa Jerusalem? Maghalad ba gid sila sigon sa ilang kapasidad? Pero ang punto is that magsaulog sila. They always celebrate great feasts sa ilang kinabuhi, ang mga Hudiyo. Bisag unsa ka pobre nila, magsaulog man gid sila. Wala man sa mingon nga dili kita magsaulog tungod kay mao na.
di man kay atong gisaulog dili man ang kahimtang sa uban. Ang atong gisaulog mauman. For example, kung Christmas, ang atong gisaulog dili man ang kahimtang sa uban nga magsaulog kita kay maayo ang kahimtang sa uban. Dili. Ang atong gisaulog tungod kay natawo ang atong manluluwas. So kanang mga igsoon, there's always time for everything. Kung panahon nga mag-uol pud ta. Kung panahon nga maglipay pud ta. Panahon nga mga lagad pud ta. Panahon nga mupahulay kay tagamay sa pagpangalagad, kinahanglan pud ta nga mupahulay. Kung sa atong pagpangalaga wala tay panahon nga mupahulay, goodbye. Kanang wala tay dili ta constant sa tatong pagpangalagad kung wala tay pahulay. Ano man kinahanglan man pud tag enerhiya. So, nagi panahon ang tanan. Mao nagingon diri sa atong ebanghelyo ni Kristo nga. Dili pwede sila magpuasa samtang naapa sa kanila, naapa uban nila ang pamanhunon. Kung wala na ang pamanhunon, diha pa sila magpuasa. Nga nagtudo si Kristo nga ang matag yugto naagi kay galingong panahon. Hindot kini nga challenge nato mga igsoon kuno ni Kristo. Especially sa mga tawo nga rigid bitaw kay ang pangunahuna. Mga tawo nga dili open-minded bitaw. Dili sila open for new learnings, close sila permente, ang ilang gituuhan ilarang kagalingon, nagi panahon ang tanan. Nay panahon nga mohila kita sa kawad-on sa tong mahal sa kinabuhi, napoy panahon nga kung dumdumon na nato sila, malipay na ta tungod sa gasa sa ilang kinabuhi. Nay panahon nga kanabitawng magtipid ta, magtigom ta, napoy panahon nga kinahanglan pud tang mugasto. Kinahanglan pud tang mo-invest og kanang maayo nga memories, good memories. Nga aron nga nato stories to tell. Nay panahon nga kinahanglan kitang manarbaho, na panahon nga mopahulay kita. Nay panahon nga duot kita sa atong trabaho, na panahon nga manglaag kita, mang-relax kita. So nga na mga igsuon. Dili ang ta dapat mahimong bitter bitaw nga KJ kayo ta. Kay ang mga tinun-an bitaw ni Juan, nangutana nga nung wala na sila nagpuasa, gitubag man ni Jesus nga. Magpuasa sila kung wala na ang pamanhunon. Pero sang uban pa man nila ang pamanhunon, dili sila angay nga magpuasa. So again mga igsuon, there's always time for everything. Dili unta nato nakalimtan kay essential kay na siya sa atong pagtalun-an ug sa tuang kinabuhi. Mga igsuon, dinhin law kutob sa akong pagkumalandong karong adlaw. Duha ka puntos ang akong gipaambit. Una, kinahanglan nga kita sincero sa ato ang pagsunod sa mga balaod sa Ginoo. Kinahanglang sincero ang ato ang pag-apil diha sa kalihukan sa simbahan. Kinahanglang sincero atong pagsimba sa Dios. Kay kung dili gini kini sincero, ang resulta niini is that himantayon kita sa gibuhat sa uban. Nga ma-compare din nato nga kita nga nagbuhat mga balaan ug mga limpyo. Sila nga wala gabuhat mga kanabitawong mga hugaw o padulong gyud sila sa impyerno. Dili inana. Dapat sincero kita. Kung sincero kita, mulantaw kita sa atong mga igsoon nga naglisod. Ilabi na diha sa pagpuyo sa ilang pagtuo, ato silang tabangan, ato silang pangitaon, ato silang awhagon, o ato silang i-encourage. Dili kay ato silang i-ut-ut. Ikaduhang puntos mga igsoon ko ni Kristo nga akong gi-share ninyo karong adlaw is kanang pagtulun-an nga nagoy panahon ang tanang butang, ang tanang yugto, ang specific moment na agid sa iya pong specific time. Nga si Kristo nag-ingon sa ebanghelyo nga magpuasa kung wala na ang pamanhunon. Samtang naa pa ang pamanhunon, dili kinahanglan magpuasa. Nga igsuon hinaot nga kinitong gipamalundungan dinhi karon atong paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan bigid kayo ang tawo nga nining kamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gid malaya. Nya tiempo sa timbunga muhatag siya mamaayo og daghang mga bunga. Nga igsuon, sa sunod na usab ng higayon, na kita magtapok, mamalandong sa pulong sa Ginoo diha sa ebanghelyo. Uban sa pangliya, sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamis nga beren sa kuta. Ang Dios unta, magapanalangin kaninyo kanunay, sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping, og kay Dios li siempre bendiga.